Straight to the Ato point. hatagag pagtagad mahigal tonduga mga isgutanan karong buntaga mga kaigsunan, no? O kay karong buntaga mahigala do na po ilaing hearing ang House Committee on Justice tan-awon to mahigala unsay ila mga dugang presentations mga sukin tigpaminaw kay unsa bagyod, no? Kay tumilabay nga hearing manggod medyo wa makahatag og impact kadtong ila mga higalang giingon nga star witness nga mao si Ramil Madriaga, no? Kay tungod sa daghan ba ang iyang affidavit, supplemental affidavit nga mas baga pa mga higala sa unang affidavit niya, daghan mag mga angles nga gisagol dito daykin. Muna kung yun, kisa may author anang maong, namo kay kopya, kisa may author ining maong affidavit, da tanan gisagol tanan ba, hasta pang pagka-estudyante ni Sara, panahon ni PRRD, nga wala na may labot na sa impeachment ni Sara. Giapil pa hasta pa ganing assassination plot ni Trillanes day. Wala nga magduda ang mga tao nga mo Trillanes mo iutok ini da. Wala lang kung tagi-apil ng uban. Kana ba tabang ang katong tatong area mahigala confidential funds baka adto nga anggol adto na burak sa dito napita. Pero katong anggol mahigala nga pagka-estudyante pang Sara nga kinini ang nangayo sa padrino dito mahigala San Sebastian College, maamong pag yung eskwelahan ba, no? Kuno aron nga makapasar ana, nisupalpal noon kay pag tan-aw pa mahigala sa resulta sa balik exam Sara, 80% maganihinoy kuha day. Unya na ng panahon na 27% ray nakapasar. Could just imagine anak mga sukitig paminaw. So nasupalpal kana mga anggol unta nga kuan ba dili na lang unta i-appeal. Kay mao na mahinuoy naka dagtigaw. Unya wapon magpadupig si i-appeal pag yun, suksok pag yun nga na assassination plot si Trillanes. Gusto si Trillanes may galaga basi padag mo salir din itong witness mahiro po siya dahi. Unya ang nibisita na ba dito sa prisuhan mga kaigalaan si Trillanes o si Dilima. Although si Dilima may gala iyan ang mihatag sa full disclosure mga kaigsunan pagsugod pa lang sa hearing nga ni bisita siya pero di siya maunahan ba mas payo na mag-unaunan lang kag kananaang mag-unaunan lang kag sulti ba. So at least doon ay full disclosure nga gihimo sa Dilima nga nibisita gid siya ni Ramil Madriaga dito sa prisuhan. Si Trillanes wa pa mohimo og full disclosure amot ka karog mo tungas Trillanes mahimo ingon mo siya dai nga ako nagadto sa ko. Kay lisod man kayo maunhan nino ka sa uban nga didto man gud mo nagistorya mo gud mo kamo mo gud nagsabot ana dito sa prisuhan. So giuna-unan lang ni kwan mura ba og kanang kwan kiba aron nga mas dunay kwan gamay dili kay kama isultin lang nimo daan. Og lakaw ka sa inyo pananglitan bata pa ka unya human nalipat imong ginikanan na maili ka kay pagkaugma na kani uli. Aron nga di kay ka makasabanin ka mapa wa kuntog diri gabi. Ayaw nga nagkakahe, nilakaw ko gabi. Ayaw huwata nga na makasulti dito sa imong ginikanan nga mo ingon nga kining imong anak wa nimo uli gabi dito ni diskuhan. Imo na lang una-unahan laan dito ingon nga nay tay kanang gabi iba nilakaw ko kay kuan nga pagpangatog ninyo nilakaw ko kay gida mo ko sa kong classmate unya kana na ang murag kuan ba nya so nakalakaw ko kagabi buhan kuan ba kini ni ang makasab-an man kidi nag-ayo no kontra sa ang imong ginikanan tumahibaw sa lain day medyo kuan man mao po na sa imong uyab kay og imong ang imong asawa or ang katong bana pod ana no mo na una lang kag sulti nga day didto ko sa SM. Wako pananghit yan dali ko yana ba o ang asawa sa mingon nga dong kana na ang nakaadto ko sa kuandong na do na may reunion nakaadto ko kay kanang gidamag ko kuan wa na ko pananghit. Kay lisod man kayo og mahibaw-an ka nga dito na kahibaw sa lain. So mo to nga si Dilima pagsulti niya mahigalay sulti-sulti sa daan niya kanang ako dito ko naka-istorya mi ni Ramil Madriaga kani bisita ko sa prisuhan. So og ni bisitas Dilima na apil sa aning
malagmit apil sa nag-briefing. Kuan lang ba? Kana bang realistic lang itas tong analysis day ba? Si Trillanes ni bisita sa dito. So sila may nagsabot ani. Gisaksak man tanan ining affidavit. Ang mayon tato nga sabot sa Madriaga pananglitan pod kay naglumang ka po ni sa Madriaga. Take nga nigbar gani inday ken. Sabot sa niya si Dilima sad nga sabot sila nga kana nga portion ay na nag-i-appeal kana nga portion nga ipasulti tala naglain. Pananglitan og atong dauton si Sara nga panahon sa iyang pagka-estudyante hinay ni sag utok. O niya ngani dunay padrino ni aron makapasar kanang dapita diha ipasulti tala naglain kun taglaing witness lang nga may makasulti nga classmate bakang Sara or iyang professor nga may makasulti ang dapita para ba madul-duol tinuod. Gigipakyaw man sa gipackage sa tanan. Usara man ka talent butang man tanan pong role noon. Basig di na sa kahayar og laing talent pa siguro day. So dito mga sugitig paminaw kay imagine ka kining affidavit. Giapil tanan mahigala ang pagka-estudyante pang Sara panahon ni Presidente Rodrigo Duterte nga na-booking pa hinuon sa Chike. Nga giingon nga gitagaag Chike na booking pas mga pizza. So unyahain man ang uban nga kon katong term sharing, napay assassination plot ni Trillanes, pagkadaghan ang gisaksak ni hinuon ining maong kwan, nan niyang masaksak na diha. Mahibaw-an nga dunay kakulian na diha ron. Medyo maibanan mahigala ang impact hangtod nga madaot ang credibility sa usa ka witness. Muna siguroon nimo og unsay kamatuoran nga naa diha mao lay imong ibutang. Kay madaot ba hinuong kinatibuk-an anak nga testimonya inday ken. Labi na karon kana pag gibugbog ni Sarag maayo ng panahon nga gidaot sa siyang pagka-estudyante mga kailaan. Diha supalpal kay ang kamatuoran mo na may record. Ang kamatuoran na may record Supreme Court nga di mawagtang nga 80% ang iyang grado pagpasal sa bar exam. Unsa man nimo nagpasangil nga bugo? Unsa magpasangil nimong hinay? Unya 27% kay ni pasar anang panahon na mahigala sa bar exam anang 2025. Out of 5,000 ka mga ni-take sa examination. Kapin. Usa ka libo ray nagkapasar. Tama. Unsa man nimo na pag-ingon nga hinay, So nasupalpal sila hinoon. Pagkasupalpal anang dapita, wa na maguba ang iya mga higalang affidavit. Maguba day ang tibuok. Muna nga ayaw untag sa guli, Sa ang gisaksak pa sa tanan mahigala niya si Trillanes o pun magpalupig gibutang po na niyang assassination plot kunuhay na diha. Nawa na hinuon ning kalakiha. Kaya nga to magud ani unta ba nga aron nga ug doon na pa'y nakasulti unta kining nasubraan mo na overwhelmed siguro sa dayon nga kini na nagyod atong maduot na ginato ana ba kay ug imong ibalanse magsabot sila nga kining dapita di lang ni apil kining kang nya kadtong mga chiki day gi kunta ni sa may atong attachment ani lisod man kayo ang mga tawa mo di karon na ba ang uso na ba karon tungod ning internet no mahibaw-an na gid tanan kay sa unta man nga ang mga tao inig present sa usa ka witness dinha dili ang mga tao nga magtan-aw lang dahil sa una ba nga television radio newspaper, ang mga tao matan-aw lang ana. Unya mo react sila na igor sa pagbagulbol. Karon kay naa may Facebook, naa may YouTube, naa man manghigalay mga social media platforms, makabawas na ang mga tao. Unya ang mga tao mismo mo mo research mismo. Inig-research mo post, mabuking ka dayon, Mabuking ka. Na kana mga higala ang una gyud nga ebidensya ni Ramel Madriaga Primero. Ang iyang giingon mahigala, pwede man ato matimbang-timbang ba? Unta nga ingon sa Miguel suod sila ni Sara pero mo lagi na akong ingon nga daan pa magud nga imong tan-awonon kay ang kaso ba ni kidnapping ba ya? Kidnapping ang kaso ini 1997 pa dunay kasong kidnapping kini iyang kaso ron kaduha kidnapping gyapon kay matud pa mahigala human ni konbikto ni sa Regional Trial Court konbikto sa Court of Appeals pagabot Supreme Court na reverse so dugay-dugay espesyohan ni si Madriaga. Pagkahuman, pagkagawas na mga higala by technicality, nakagawas mga sukitig paminaw, nibalik sa iyang naandan nga kidnapping for ransom. Mao ni ang report sa kapulisan nga kining Madriaga kidnapping group, kidnap for ransom group, usa kini ka
banggiitan nga grupo indekin, makalilisang ning grupo ha, nadakpan o balik ni sa Madriaga, mo nang napriso ni, kinsa man kuno karoy, napriso ka karon niya, non-billable, mo bitaw naa na sa prisuhan. Di, marka bahala na lang kaday, unsa may akong buhaton aron nga makagawas ko din, mingon no, duot si Sara. Di willing ka muhimo bisag unsa, muna nga ang credibility palang daan, medyo dunay kakulian ang daan. Nga naman, tungod kay usaman sa kabinilanggo mga sukitig paminaw, nga ang iyang kaso non-billable. Di unsa may isulti, ang gobyerno mga higala mo ay makiksabot nimo. Usa kaya nimo ning i-testify, kani. O i-package na to ning tanan, isaksak na to ning niya, butangin lang po gamay hilak-hilak. So, ang weight of evidence daan, pasultiun nimo ang taong kidnapper, alleged mahigala nga kidnapper, kay kining ikang kaduhang kaso na pa mag-ungot pa man, konbiktado man ni kaniadto, ug imo na mahigalang tuuhan 100%, uy, muata siguro kagamay, uy, kay namo ko siya kasong dako-dako. Unya, kining kasuha mahigala, og magsabot ni siya sa ilang legal team, ingon nga, wa na magitel ang chance ini, marag ligon man ang kasuhan ni. The only chance nga makagawas ka ni, mag-cooperate ka sa gobyerno, kung sa ipabuhat nila, buhata lang, kung sa ilang gusto. Kasi tinuunay lang mahigala, og ikaw may Madriaga, moingon gyud ka mo, reklamo gyud ka ng porsyon na nga, pagka-estudyante ni Sara, hinay Sara. Question na naba kay personal knowledge nga hinay siya sa eskwelahan. Kaya ang witness mahigala, maka-witness lang ka, maka-testify lang ka sa mga kamatuuran nga doon na kay personal knowledge. Kanang ikaw mismo mo'y naka-observe, ikaw mismo mo'y nakakita, ikaw mismo mo'y nakadungog. Once ka na mga higalang istoryahan na pasa na gani, hearsay ka na. Dili madawat, objectionable. O moingon panalitan si Kay nga nakakita siya nga si Juan gidunggab ni Pedro. Si Kay mo'y angay nga mo testify sa korte. Kisa may nakakita. O patistify yun ni Muslimuel. Ni Muel, diin man kakaibaw anak nga gidunggab si Juan ni Pedro. Gisultian man kung Kay. Hearsay. Di madawat. Di madawat. So gisagol ni mo na diha, ni naapiktaran na noon tanan. Guba ang iyang credibility, apiktaran ang uban na noon nga mga kami bakakon gudi ay. Kay kini nga hearing mahigala, di man ni hearing ba nga kay korte pa ni mga kailan objectionable na. Kini gituyo man di man kay korte ray ilang kuan ang mga tao may ilang kuan ni day nga pasugnod sa mga tao ba. Nakaron sugnuran nimo mga tao, ang mga tao makasabot bakakon gud ay. Bakakon. So mga tao nga imong gikuan ni bumirang nimo. Mura mag binugha ba nga ang binugha pagbuga nimo ni sukol binugha. Ikaw na noy naigos binugha. Askang di malasa ining kalakiha mga sukitig paminaw. Kana nga mga portions, daghan kay mga kuno daghan makita nimo ng buslot noon, may tato og hasa dapit asa man gitinuod ani, asa madapita. Kanila di lang to sagulan. Og naagi tinuod ani, pero kung pulos po ni bakak tanan na. Nawa ha, atong kuanan, atong patighog tas unahan. Ang iyang basis kani adto, pagsugod palandaan sa original affidavit niya, karon supplemental affidavit naman nga suod silang Sara, kaila gyud silang Sara, di man iha nga kini mga kaigalaan ang gaplamdaan sa edad, dako naman kang pangutana. Nya ikaduha didto man kasprisuhan, giun sa pagila-ila. Ingon sa mga kaigalaan nga tao sang Roy Logulis, si Roy Logulis may nagpaila-ila niya ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte, si Presidente Rodrigo Duterte mo'y nagpaila-ila niya ngadto kang Sara Duterte. Kana landaan mahigala questionable nandaan. Kaya nagpaila-ila kuno niya mahigala si Roy Logulis patay na ra ba? Wa na ra ba tay confirm na to mahigala kang Roy Logulis kay tuwa na mas menteryo. Nang gamit og ngan sa patay, tiya mo na. Mantigog yun mo dag kuan-kuan ba? So medyo mo careful ka. Katong mga ordinaryo mahigala nga mga tao makaingon siguro kuan na, pero katong mga maayong mubantay mga kaigalante ay sa bantay ta ay bugtuo dayon ha kay gamit ra bangan sa patay. Di na ra ba nato mapangutana ng patay kay lahi bitaw kana bitawng para ba na mo adto ka sa haya kana na ang naasa mga funeral parlor labi pag nagutman ka panalitan bisag di mo kaila di mo parinti na mga kuan mosuod lang ka dito
Unya mo tan-aw kas namatay, mangaji ka ana, nya. Lingo-lingo ka gamay ana. Nya human taod kuha kag snacks. Kinsa man kuno mo sita nimo? Nga kanang mga palinti diha og asa makadong uwing ka nga suod mi ani. Suod mi aning namatay. Wala ka nang haya mahigala nay mo tungad di ka ka-question. Ikaw nga tagtungod ba day ba? Di ka ka-question nga nang sugar ba hingkaon sa snacks? Lahi man na karong naay kasalon og nunay bunyag nga imitar ka buhi man ang naa. Di mauwaw po ka matuwa ka maimitar. Pero kanang patay way kinahanglan imitasyon. Kay mutan-aw ka dito. Itanaw nimo nagutman ka karon, nya naa may gihaya, madto ka tan-aw ka. Pag tan-aw nimo, papasumangil kag panguros-panguros, ngaji ka gamay, kunuhay naguol ka. Taud-taud adto ka mahigala sa snacks, kuha kag kape, kuha kag sandwich, kaon kag tamas ginhawa. Naapod mahigala mahaduol ka sa sementeryo do nay gilubong adto sa ka mga higala kuha po kag snacks kaon-kaon sa ka dito. Kinsa may musita ni mo nga ang imong ipasmangin ka nga kining namatay suod mi ani nga gitugon ko ani nga kinahanglan gyud nga kuan. Sa lamang ka sa buhi pa ni nagpatabang na kuni dako kog natabang ini pagbuhi pa. Mga kanabantayanan ka na, kanang gingon madriyaga nga, si Roy Lugulis, may nagpaila-ila niya nga to kang Duterte. Timan ni si Roy Lugulis, patay na. Unsa man nato pag-confirm? Nga patay naman siya. Ha? Mo ka na nga, og naa diha sa mga funeral parlor, doon mo, so dito, kamantay mo ka na mga parinti. Di ka question, okay? Doon na tao nga, adto lang dito, kunuhay, di kay klaro sad, ato sa kaspatay, pasumangil po kang tanaw-tanaw. Pag humagtaw-tanaw ni mo, mura kag naguol ka gamay, dayon naguol ka gamay, ato na ka sa snacks dayon, kuha ka dito kape, kuha kag alakaon tamas ginhawa. Kanang mga anak nga mga parinti di ka question. Kay ay magbuyo nga asa man ka nga kuandong parinti asa man ka nga kuan kato magkaliwat nga lagyo na o si kuan na makilhanay mo pero kanang di gyud kaliwat. Ngano man di kaliwat ni nga kini amigo ko ni. Suod ko ni siya. Ngani nga patabang man ina ko ni. Sus ang tagtungod pa may nakautang ka bubuton kay uy naunsa nagpatabang man nimo ni. Niya ato lang nagyagi kato katawa mahigala ha. Niya apa ha. Atong ikuan. Iingon pa nga ni greet ko no si Sara Duterte suod ko no sa akin ni greet ko na nga na i-placard gamay niya. Happy birthday Ram ana.